Oh yes, sound check. Sound check. Sound check. Alas 8:23 sa atong oras. Maayong gabi. Maayong gabi. Agosto 9, maulan nga. Maulan daw, kasi lang liliyon sa lang. Oh. Ulan gyud. Ulan nga. Ulan, it's swing. Diri sa New Zealand, bro, di man kayo. Tapos lang liliyon sa nako, ha. Wow. Ulan jud di ay, ha. Wala ko gawas-gawas sa balay, ha. 8:24 August 9 sa atong oras. Ito naman po kami mamulabog sa inyong mga timeline. Ay. Sa inyong mga online. O sa tanan po naminaw karon sa among podcast. Kaya pwede man ninyo paminawon ang replay ani sa Anchor.fm o sa Spotify. Paki-search lang ang Bitok-Bitok University Podcast. Ito po ang Hilas King, Brother Bernie, Bitok-Bitok. I-share na. I-share na. 1, 2, 3, hey! Let's go! Sa pag-check sa let's go! Ano, boss? Walang iba ang master ng bayan, ang lalaki mapapa-aha-aha ka talaga. Ay, grabe, may gala. Ang Rico Blanco ng Cagayan de Oro. Rico Blanco na saan? Oh, Rico Blanco kay si Rico, iya man na to si Luis Manzano. Imo to. Walang iba mga pamilya ang pinaka-bright pero walay uyam. Ha? Master Bubay! Yeah. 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 Lain magsinayawan, lain. Ew. Iyo bitaw, makatilaw lang mo ani na. Iyo gyud. Uy, hi. Oh my gosh. Hello. So very happy. Hello. Hello, mga ka-BBS. Siyempre namin, sayo. Maria Filingara. So, di ka balo kung Chris Aquino ba na nga kuan o nahimo ng Angel Oxin? Meron bago kasi sa TikTok na super feeling niya. So, Ay, talaga yan? Yes. Oo. Ayoko kumakain ng mga inasal. Like, ayoko. Aha? Kasi yung chicken Talaga? bacolod talaga. Nga na rin ron. One, nag-trending. Kami ni Doc Jerome nag-init ang ulo. Wow. Yes. Anong gipalo man ninyo? Ha? Anong gipalo man ninyo? Wala naman siya gi-follow. Nag-viral siya. Di nag-hit siya. Para po din ako siya. Ano ba? Pero Nice, very nice. You know that I'm really a humble person. Wow. Hindi ko mga pamangkin ko. Like, I'm such a I'm their favorite tita. You know that. Ha? Kanino? Nagkisa na na. Nakita ko ako sister ko. Parang may halita. Di siya proud sa imo, ha? Di siya proud. Di siya proud sa iyo. Kasi nagsisubra. Ayan. Hello, happy Sunday. Happy Sunday, guys. Happy Sunday. And wala si Joe karon, ha? Kay, asa man siya karon? Siya sa... paano daw siya? Padulong daw siya sa Taguluan. Oh, yeah. Sa Taguluan siya. Jo, ingat Jo. Ay, na, Joe. Kung asa makangibutang ni Lord, Joe, ha? Tana malipayon ka, Joe. Basi, padulong ni sa mga gawin sa gyapon. Basi Taguluan chapter. Kabalo na ka ni Joe. At least na lang head. At least. Sabagay. Okay, Kaya sa'yo na mo kayo mga nga nga, oy, eloda kang gawin, sana sa taning gawins lagi, oy. The Gawins community. The Gawins community. Ay, kinsa na po ka ng gawins mga gala. Alam ka na nakins, ha? Uy. Anyway, and again, happy Sunday ka ng tanan, mga gala. Kumusta? Sige, gibuhat niyo sa... Napa mo yung every Sunday routine? Yes. Maria. Ikaw, Maria. Muna. Every Sunday, mga ning ako mga pamangkin, ang ako mga in-laws,
So, at least ma-occupy mo ang 6th floor. Di mo magkikakabisitahan. So, at least ito Wow. sa 6th floor. Oh, please permitting mo sa 5th, 4th, and 3rd floor. So at least lugar nga na yung makuha na. Okay, At okay. least sa Sunday, diba? Tanaw yung mga the-grudge. Hi, say hi. Say hi, ha? I told you say hi. So, Brutal. mga need sila, and then, at least matandog mo ang kuanded to bar. So, parang, Wow, like bar. Loka kasi, and my life is so Sige. Okay. yeah. Sige, support lang, mi. Support lang mi may gala. Mo din nga may bitaran mi, okay ra mi. Lang good. Kaya saba kayo mga portahan na mo eh. Ikaw, Master Paul, kung sa'yo mga kanin mo, mga routine, basta ano? Wala. Same old, same old. Walay relationship, walay kuan, walay sa mga kaburing na ba kasi Sa mong balay. life, eh? Kaburing na ba sa life? Yan, ano ba yan? Nagkuhan ko basta pandemic gani. Kuhan siya ka na limited. Limited. Eh, mami, Limited miss you edition. naman yan. Ay, sis. Ikaw man na. Weh, Yeah. ikaw Brother Burns, sabay mo ang Sunday routine. Routine! Bro, magbastos ang routine. Routine. Siyempre, mo gyapon baklay-baklay sa morning, the same. Tawala na tanaw ang sa TV na lang mo tan-aw may gala sa TV. So tapos ang every Sunday tigbisita po na ni Mama magpapa diri sa balay. So Nila. tirada, yes. So mo nang so magpapa mo na rin sugba-sugba, kung dili bisayang manok may anak may gala. Alright. Wow. Anyway, alas 8:30 sa atong oras may gala. Natay topic for today, mo na yung gusto. Na naisipan ko lang para kay nagsagunso naman tao gabasa-basa og mga green may gala. Karon medyo di lang kay tales ta for the sake sa mga single. For the sake sa mga single og mga medyo bata-bata kay medyo yellowish ta karon dili ta green karon yellowish nga nay sagol reddish. Nga nay sagol reddish. At least. I-shout out sa nato before ta sa atong topic. I-shout out sa niya atong mga first honor ba? Daghang kayo nagpa-shout out. Yes, sige, Hello. go. Suda na to kang Bert, Miljo Bert Soy. And hello, diya kang Rachel Batuon, Damalan diya sa Saudi Arabia. Oh, hello, my taga God. Saudi. Miss you, Rach. Wow, magkaila. And kang Trevor Cloma, no, suking-suki na to every DBS. And kang Tumunglay, Catherine Althea Kate. Yan, Althea Kate diya sa Bahrain. Ba, kaubanan ni Ivana. Bahrain? Bahrain, yes. And kang Nax Lianes and Kyle Eblacas. Nga nangutan na siya. Unsay na, ani nga show. Wow, hi. First timer. Baka first timer. Ay. Okay. Welcome. Kung bago mo ani nga show, i-kuan sa inyong self. Bright ba mo? Ana ba? Ana. Kaysa name pa lang sa show, bawal bugok show. Correct. So, Tayo naman yung tanawan ni. mo bitang usay mag-expect yun mi nga gamay ra ang views kay gamay ra man punta mga bright. Mo na siya. Oh. Ay. Mo nang uban makita nimo nga pagtanaw pa lang mulib na dayon nakasabot naman din sila. So medyo bright gyapon sila. Kaya nakasabot naman sila. Uy, bawal bugok show. Bawal ko diri exit na rin sila. Exit, Mo na, exit. Talawan ang uban diha nga bisag wa na malingaw na pabilin. Kay para ma-prove nila nga bright sila mga gala. Oo. Ah. Mabutang ra ba na ni ang left the room? Kung kinsa ang nag-left the room, mabutang. Muna. Bawal bugok show na siya may gala mo na yung gitawag ang gasunod ani is BBS, mga ka-BBS, bawal bugok show. Bisaya ang atong lingwahe nga gigamit, nakabase ta karon diri sa Northern Mindanao. Oh, da lagi. Oh, man na ha. Og mga Bisaya na to diha nga nasa abroad, mabuhay mo diha. Og hello sentanan na. Every night ang schedule ani TTH tapos Sunday. So natay mga guests, natay mga bisag unsa mga pakulo ug uban pa may gala and Ayan. nagpasalamat sa ko sa ubang mga sponsors nga mosulod na may gala. Oh, Wow. salamat Okay. kayo. Thank you. Thank you. Oh my God, thank you so much. Sige. Ayan, and speaking of mga OFW, hello, Nadia sa Lagindingan. Go.
Pero sa lagindingan ka. Hi, Elsie Paila. And oh my God, si Jujura ako na naman niya. Anong pangalan ulit? Tama ka eh. Si Jujura ako Uy, taga Kobe. Kobe siya, Japan. Ay, taga Japan? Oh. Domo arigatou gozaimasu. Ayan. And, Japanese. ayan. Loriang and si Gerson, si Joy Martinez nga nasa Baltimore, USA. Sarap pizza? Baltimore, Baltimore. USA. Shala. Ayan. Oh, diba? Na siya yung wow, nice ang new interface BBS. Wow. Interface. Unsay interface? Di ba sa Gaisano mo na, interface? Interface, so... Oh. Oh my God. Sorry. Oh my God. Oh my God. Last na lang niya mong mahalon nga room. Di ba sige lang pasabot ka na itong layout karon? Lagi. Layout pag yun. Layout. Okay. Grabe ba? May na lang. Actually, si Gwapo Baga kayo. anak. So, siya na tanan, guys. Nala ko igipangayo ta dugay man kay naka-reply oy manang ko na butang. Lagi. Gay! And Sunod na lang, sunod. sana all sensitive sa topics. Wow. Watching from UAE. Wala pa UAE. na. J-Real Byron, hello. And, uy, shoutout sa kong mga Maria Filingera squad. Yan. Wow na. Hello. May pa-community. So, dito na ako ginasa ng mga pictures. Wow. Ayan, Ace Lainay and Aris Kagaanan and si Ronnie Payawan. Wow, daganan na to watchers, uy. Thank you And po. kang Adele Habunan o kang Teddy Boy Dusty Idol Tukbi. Why? Ay, hello. Bibigay tayo ng... Uy, mga hata pa rin kong t-shirt. Unya, bitok-bitok t-shirt, no? Ay, pangatag ko niya ang t-shirt. Wala ko ibitok-bitok t-shirt unya nga ipanghatag na saan may Kung sa'yo gala. buhato nila para mahatagan. Katong giyon sa mo, nakabuhat ba ka na mo dia? Ma-share. Oo, ba? na. Ay, namin pakulo karon. Uy, Oh my gosh! wala pala. Congratulations din sa Chada Telecom nga nag-open silang branch sa Malaybalay last Saturday. Okay. Yesterday. Mhm. Pinakabarato nga mga iPhone na diya sa Balay-Balay sa abay yun na ng pinakailado diya nga passport kanang Yulis passport bitong atbang sa kuan Bukidnon State University na Yulis nga pagkaon diya. At bang karinderya nga lami na diya. At bang na diyan Chada Telecom niabot na sila sa Malaybalay mga barato nga mga iPhones. O nga nagsabot nami ang atong mga ka-BBS labi nag ni-appeal sa atong grupo sa BBS manghatag ta og iPhone diri mga gala. Mang klase. Alright? Mga accessories o mga iPhone. Mga ginagmay lang pero at least naalugar. Alright? So, sabayin yung giulat, mag-share na dahil na diya. Mga sharer. Basihan. Okay. Eto muna. May kani si Master Popi gitawag ni siyang Master kay Master man eh. Ay, sis. Ha? Ako pa. Oo. Siyempre, usa sa mga kamastilan ni Popi kani mga kutaw question. Okay. Grabe. Kanag yung makakutaw sa inyong mga pangunahuna. Andama na. Please, kung dili mo bright, exit na mo. Kay basig mo explode ang inyong pangunahuna pag-analyze pa lang. Ay. Basig ang inyong utok mo gawa sa inyong mga eardrums, ha? Basig kami pa'y masadaan mga gala, ha? Sige. Tingni. Unsay atong kuan karon, atong game. Ang tawag ani para burag unique sad kutaw question. Fights. Unsa may game nga BBS? Basa-basa show ni Baba. Oh my God. Pero shout out sa mga follow gyud sa akong kutaw question sa akong YouTube channel. Subscribe. And tungod ana, dagan man ga follow para dili kay sila advantage. Atong lahion ang atong mechanic. Lahi. Kay with video man eh. With video man eh. With unsa? With video. Nag-video ba ta? Wala po ka prepare sa video. Wala pala. Image lang sa image. Ang image galing mo. Ang pa sa ba, live man ta, naman tay video, so natay ipakita sa natay kuan. Kay ang radyo wala man toy kuan picture. Explain good. Uy, bawal Explain na good. sila ha. Nagsabot-sabot na sila dire o. Okay. So,
Unsa man akong i-share ang screen. I-share siya. Share. Yeah, anong mechanics ba? Anong bago man? Ang sa lugar? The mechanics is, Yan. all you have to do is tag-na-eyes the Picture? Kinsang na. person in the picture. So, person ni karon ang kategory na to, person. Person, okay. The person. Oh my God. In the picture. May category? Okay. I mean, artista. Pwede, na kategory. Mga clue, ganon. Kana, kita ninyo? Ay! Sorry. Ay, klaro kayo! Klaro kayo, no? Amazing. Klaro, ana. Okay. Kita ninyo, guys. So, unsa man Ibana. kung Ibana Alawi. makatagaan lugar? Si Ibana Alawi o si Kuan niyo. Murag siya ko, mala ni Rico. Unsa man nga year? Unsa nabatay ko lang ni? Nabatay. Na. Mo gini yang silhouette siya gini sila gini. Dili Dili mao. Kuan na siya. Abi Full na paper. Abi na maghatag ka later og ganang Hey, God. Wala ba? Ako na Part. ngayon Naay ang mga answer. facts. Char. Naay mga facts nga kauban. And Brother then Burns. na facts or fats? Tarong ano yung istorya ninyo? Oh, pwede Muraga naman pamikil ito. mo, muraga facts pamikil. ba kanang Magdula facts ka ba ta. kanang bastos? Uy, kamot. Fox. Sorry. So karon babae ang atong celebrity or personality babae. or robot. Okay. Pwede robot. Basta Icon, kay tao ni siya icon pa person. lang din eh. Icon pa lang din eh. Okay, icon pa lang nga. Ready? Binako. Okay. Okay. You ready, Ginny? Babae At ni, ang babae. pinakauna, Babae ni. mystery nga celebrity is Iyan ang abaga. abaga. Iyan ang abaga. Yan ang abaga. Kasinaw ba? Kadagan ba yung lotion? Grabe si Brother Burns. Grabe. Iyan So, yun ang alom. Buhi ba niyo? Kung dili siya actress, daycare owner siya. Kung wala siya na imong artista na himo siyang ingon daycare owner, So, actress. Pilipino ba ni o foreigner? Pilipina. Pilipina. Oh my God! Unsa man ni sana kasi unsa man ni panahon ba ni karon o panahon nato sa una? Next. Huy! Pamilya ate Pamilya actress. 1997 siya nataw. Kung 1997 ka nataw, pila edad na ron? Paki-compute sa mga mayog mat. Mga 20 plus, 28. 28. So nakaabot pa ko ani. Rosana Roses. Makauna og taga ni. Rosana Roses, Bold Star ba ni Seiko Films? Kapit na, gamay na lang. Rosana Roses, Abi Biduya. Allah. Si Basta lagi. so man ni. Okay. No comment. Okay. Dino Morales? Next. Allah. Hello? Oh my God! My God, nay kalungat guys. Klaro kayo. Klaro kayo sa klaro sa Favorite video. shower song niya. Mo man ang pawn shop nga kung anong earrings. Char lang. Someone like you. Allah. Ang iyang favorite song is Adele, Someone Like You. Ilo kasabot sa lyrics. You'll have someone like you. Ana. Insane! Oy! Oh my God! Mamaya, sino ito? Kung sa ilong lang mong basihan, no? Buhi pa ba ni? Oh, Buhi Matay ba ni? Wala ni? Basi tigulang hapit na ni. mamamatay. Hapit na mamatay. matakdan sa COVID. Lain kayo. So sure ta buhi pa ni. Ginsa na. Dili ni tigulang ha, 1997 man no. So napa na siya. 23 years old, di ay. 23 years old. Ay, bata pa, 23 years old. Present din ang kwan. Picture. Bata pa. Present picture. Okay. Grabe yung bra. Okay. Ay, yung sa ilok yun ako sa nalihan, At guys. tangin ninyo ha, Stop share. so kailangan sharer mo tapos makatubag pag yun mo may gala. Oh my Agoy. God. Ay, kabalon. Ay, nanay nagtubag ang uban no? Paspasa Ana. makatubag. Try natin. Ang ilang Basin day, sakto mo. Wala na nag-answer ko, Sulin. sulin.
Celine Yusuf? Celine Yusuf. Mao mo, tanong yung sinem. Caridad Sanchez. Caridad Sanchez. Oh my goodness. Si Mami D, muna tong abs ni Mami D, kaboxing naman sa ron. Oh, sige, kailangan. Pag mo tubag mo niya, makadawag mo t-shirt, tapos mamigitin lang load, ha. Kailangan sharer kayo, ha. Unsa man eh, kanang pinakauna or irapol na to ang mga nakakorek? Irapol na to niya. Ang nakakorek. Para na trabaho si Maria. Yes. Si Maria mag-take note niya. Okay. Anyway, sa pang gingon natay topic karon. Naku, hot topic ni karon. Kaya nga no. Ganina na ako inadunggan nga mga istorya nga nag-away sila sa iyahang girlfriend o mata-mata siya, giignan siya nga Loy kay bay. Kagang daw kayang motor. Giingnan siya sa iyang uyab nga kagang kay siyang motor kay nga naman nakita man gud iyang uyab ni balhin sa laing murag kay mura man ni siya kanang mga rider ba. Okay. So ang iyang girlfriend murag ni tabok na ito sa pikas ang rason sa sa rason niya kay mas nindot daw ang motor sa pikas ana. Tapos dili pagit si girlfriend ang perminti pangayon ng panggasolina. OMG! Ambol lang wala dugay So taga-Cagayan ni siya. Taga-Cagayan ni siya. Muna na kuno na lang ko may galang general na lang ako, di lang about sa motor. Okay. Kung namoy friend, namoy sister, namoy best friend, barkada, kung siya ang type nga girl nga medyo ang iyang gusto, ang iyang type may mga lalaki nga medyo, kwartahan. Kapro na ta, kwartahan. Kanang naikwarta, maka-afford. So I'm sure general na may malamang na naisakyanan. Nabagay saktanan, nindot ang mindo ba mamarog, mahalon og mga gamit, ana ba? Galante. Ana, pwede siya kanang gapang libreng mga barkada, di ba? Na mga ingana nga mga I'm sure si Maria na may ingana nga mga dikit-dikit si Maria, yung mga medyo galante. Kung ang girl ba medyo ang type kay mga lalaki nga kwartahan, dili ba na maayo? Kaya naman yung mga lalaki, magyaw-yaw na, I'm sure, malamang, ang barkada sa mga lalaki, for example, kung kita lugar barkada sa lalaki, may din tabrad. Gabi gina nga ba, iba kay kuan kayo na sa gyud kanang suicide climber gina siya. Di ba? Bulibak, social climber na siya. Mato na siya og Starbucks, pero gadala lang nag 3-in-1. Muna problema. ba? Usahay pag makabisita ka sa mga balay na mga parents, sometimes mangutana. Tausahay head to foot ka, tanawon ka ba? So, siguro pita kayong motor pag yun. Doy, say trabaho ni mo doy. Ay, one lagi niya. Head to foot, gibalik-balik mga giya pag yun ika-86 ang head to foot. Ito yan liba. 86 yun. Hawi kay sa liog. Hawi kay sa liog, yan ang head to foot. Mayon din ka nga ba, laing yan na ba, mga mata pobre. Mata pobre agad. Dili ba nga, kaya kung himong number kita, kita, puhon, ma-parents na tapuhon. Parent naman din ko, no? Kamu doa. Sa tirod anay lang, honest to goodness, ma-imagine ba ninyo, kamu ba nagdahom na inyong mga anak? Mupadulong lang sa way kwarta nga lalaki, kung namoy anak nga babae manggaling. I'm sure wala may nangarap siguro anang ginikanan. Ang iya yung pangarap na at least naman lang mo padulong po sa medyo makaginhawa po na akong anak. Dili po kay murag ang ending, murag wala na, di ba? I mean, dili lang tama ka-measure dapat na pulo ka balay. Wala naman lang takabalo kung wala mag-isakto measurement kung kag dato. Pero at least lugar, kanang medyo comfortable life. Yun na lang. Dili sa tingin nga magdahong yun nga milyonaryo, ha? I mean, pre sa babae karon ba nga, preto niya, what if kung, ganahan lang siya itong medyo siguro basig ka to yung motor nga kuan kay walay tapaludo pita perminte yan tangkugo basta ulan-ulan mo angkas siya tang ending pag yun siya pag yung motubil pas ng paita. Sige daw mga ka-BBS, gusto na mo madunggan inyong mga opinion, gusto na mo basahon kung ang usa ka babae nga type ang mga lalaki nga medyo kortahan, medyo komportable medyo dito siya diya iyang standards.
Mm. Dili ba na maayo? Such a Yan nice po ang question. ating, mo na tong question mga gala. Ayan, asap kayo dyan. Sige daw. Pakita daw mi sa inyong mga tubag diya mga gala. Ayan. Di ba? Kung tinuod ba na, kung ang girl nga type, ang mga lalaki nga kwartahan, dili ba na maayo? Wala. Alright. Okay. Na ko'y opinion, pero later on Later na. na. Si David Zulo, why nada na? Tanawa si David. Lalalala. Ay, Tanawa si David Nalandaan, medyo lagot na siya sa ngalan nga hilig og mga kuan ng kwartahan. Lalalala. It's not wrong. David. It's not wrong, dagan lang gid suyaon og judgmental. Wow. Grabe kayo, kulbaking mo tubag may gala. Tingnan man din ng mga babae nga. Sunsol ka ng pangitaon. Katulugang, way kwarta. Ano lugar? Sige daw. Sige, comment below, comment. Share your answers. Kung Sige daw. nakakuan man mo karon, sige daw, please. Aray. Kung sa inyo. Actually, kanina ako nag-post ang kuan. Ako nag-post ang ubang picture. Okay. Yan, na si Teddy Boy Dasig, maayo kayo. Ay. Kabalo na siya para sa iyahang maayong kinabuhi po. Practical. May nangita ka, Mami J. Di may ka-afford ka, Mami J, kung among permintihon. Wala, mas mahal pa yung mga cakes kaysa yun. Lisod pa yun ang internet. Sige lang. Actually, ang hangyo lang ning amo. Sige, go, larga. Ana, sige, go. Atong Si Aris. Ingon si Aris, naaman girl nga materialistic. Mao, ganahan siya, og naay kwarta nga ikal. Ana si... Ay, materialistic day mo, girls? Katong mga ganahan o kwartahan? Paano ba? How will you define materialistic ba? Oo. Sige daw. Pag i-define. Ikaw, Maria, ano sa'yo Sige, materialistic? ako, ang ako ang definition of a materialistic person, kanag yung kuan siya, mahilig siya og sa mga things. Material. Say, for example, Brand. Mga materials. na Mga brand. Mga branded. Kanang mga elado nga mga things, ng mga, or baka Louis Vuitton. Bakit? Basin kuan lang niya kanang gwapo siya yung paminaw kung sulubon niya ng Ano brand. naman din, materialistic nga ng mga inana ng mga gusto nila nga naaslaan ang mga butang, nga gusto nila maampon. Yan. So, ilang mga desire na mga literally nga naagyod na mga things, mga car, house baka, So ano yan? bags, Masama ba yan? shoes. Masama ba yan kung anak ka nga person? Hindi naman din. If nasa lugar, if kaya nimo, if you can, if you Provide. can, That's why gusto na ko na itapik kasi lahi depende gina sa tao sa angle siya yung pananaw. I mean, kung na'y tao nga hilig perminti og white t-shirt, o sa diferensya nila sa tao nga hilig po siya kana nga brand. Kana libas siyang ganahan. Well, in fairness naman maka-afford man nun siya. Kung may yung lugar ta nga nagkautang-utang siya, nangawat sa kwarta para mo palit lang ng mahalo nga branded. Akala, it's a different story. yeah. Ibutan natin na But sa before kwarta. that, time pa. Oh. Highland Day ni Miss Globe. Hi, Ma'am Globe! Ay, Miss Glow! Miss you. Ay, Birthday ata ng anak niya yesterday. Ay, birthday? Yesterday, ito sa iyang daughter. Iyang daughter. Sa iyang daughter. Iyang daughter. Wow. Pero, Miss Globe, pasaylo kami, Miss Globe. Pero mas gwapa yung mong daughter, Miss Globe. Mas gwapa. Agay. Sobra siya. Magay, ma'am. Karoon lang kayo nagtayo si Miss Globe na. Busog. Ay. Hi, Miss Globe. Padahin sa mga TikTok natin yung Miss Globe. Ay, Miss Globe. Salamat sa pag-double P sa Poppy. Master Poppy. Miss Globe, we miss you. Kumusta? Lag-lag na to di og saka-saka o sa baliha. Grabe man ni siya kon. Physically fit kayo ni siya eh. Always. Lupig ko, ana. Gadagan pa. Mo lagi ni pundo yung edad by sa 27. Grabe. Ay. Sikreto niya. Nabiyan good ka niya, Brother Bern. Oy, mo na iyang partner pa mo exercise pod kay mabiyan man gyud. Unsaan Ay, naman? makantsawan gyud, makantsawan gyud mo paluya. Pertiha may gala. Sige, balikan nato man.
Balikan Okay. na to again. Material Let's go. si Esperiday, likay ni Day. Usay late lang atong pagbasa sa mga reaksyon kay na-delay may gala halos 5 to 10 seconds. Materialistic is tao nga kusog maibog sa butang nga dili iyaha. Dili niya afford. Dili niya afford. Sumulang pasabot ganina. Sumulang pasabot ganina. If you are stealing money or nagkautang-utang na ka just to, buy those expensive things para lang Okay. murag mo boss kana, ako mo yun ako ana. Pero kung ibutan to maka-afford naman siya. Taganan lang gid siya na nga mag-collect ko nga na mag Louis LV. Kay ang uban hiling man ng Hermes. Ako herpes, ang ako ang gina-collect herpes. Oh my God, skin allergy ka na. Skin allergy na. Sorry. Purpose. Di ba, kung maka-afford lang siya, for example, kung mo bitang ginasuya si Agot Isidro kang kuan, Jinky Pacquiao, saan tama nga, maka-afford man siya. Yeah, live in your own means, diba? You can live in your nga own. na, Si Alphonse Dichos Micayabas, para sa ko, yes, syempre, naman kay Choice Food. Considering the wide options, piliyon yun na nimong maka-advantage ka. Tama ba yun? Shout out lang ko sa Dirtbag. Ayos kayong service. May problema, Wow, brother. Salamat. thank you. Makakabot. Yan. Di ka nang- Alphonse, So, tama ka ba ng question? Yun yung hanging question niya. Piliyon yun na nimong maka-advantage ka. Tama ba yun? Di na mga nato girls- malimod siguro ba nga selfish gud tao sa hipod, Yeah. no? Sige. Na gid tay pag Unya, di na sa mo ng pagka-hypocrite lugar. Oo. Pero siyempre, ato gitong sakto gid siya nga ang decision yun na to is at least tanan lipay, labi na ikaw. Ana man na dayon. yeah, labi na mga Bert, girls. nakita na ko na sa on-air po itong nag-JS Pram sa Corpus. Wow. Sa JS Pram. Ano naman? Ganahan kay ang girl. Kay naka-makeup baya siya, nakagwapa, naka-gown. Tanaw bi ka na may Naka-aura gyud. tanaw bi ka na may kuan. Na may Rich guy? naisakyanan man ang iyang escort that night. So dili mo hugaw iyang sapatos, makuha siya dito sa parlo kung asa siya. Yeah. Paguman pag yun, mahato dito. Pag uli pag yun bala gabi pwede pa mo adto somewhere sa mong panahon sa una, colors pa man to sa una. Dahil sa may Veles, makahapit-hapit pa. Tapos safety pag yun mahatod pag yun sa balay, door to door. Tama. Compared atong babae nga why escort just nag-J pag yun. Resort pag yun kayo, naulan-ulanan pag yun, di ba? I mean, let's be honest. Lami magitong feeling mga girls, di ba? Nga ihatod mo ba? Oh, okay. Bisan pag ikaw, Kailangan brother sa ka. car, bitaw, like, pwede mag-holding hands, Oy. mag-lean sa shoulder. Pero kung ihatod galing mo sa balay, tuktukon kayo mo sa mama, abrihin na diretso. Dili kay mag-Jane! Jane! Abrihin, Jane! Nakulat mi, kaya nag-surgery mi ha. Nag-surgery mi sa car. Promise. Ano naman lang, ang mga radar. Grabe ang radar sila niya. Pero mga lalaki diya, ma-insulto man tag istorya na nga kailangan yun naka-car yun, di ba? Nag-surgery mi ha. Nag-surgery. Hello. Ayan, sorry. Oh, Example. Okay, from the top. Kita mga lalaki, nakamotor. Nya mayon sila nga dapat naka-car kung magkuha sa JS Pram. Yeah, medyo ma-insulto ta. Nga kita nakamotor. Mukuha ta sa JS, nya nga atong partner medyo mas alanganin kaysa atong imong classmate nga gikuha gid sa car sa lain nga lalaki, di ba? Medyo insulto pero una-una gani kung ikaw ang magulang sa babae, yes! mas gusto gud gyapon ka nga kwaon nimong manghod sa lalaki nga plastar. Gusto nimo nga okay pod. So siyempre kita mo butar gid atong lalaki nga medyo na ikaw no? Nakarakadu. Kaya. Oh. Nganong moingon maning uban karon si John Ray Fang Paulete. Okay naman siguro kay sa panahon karon man god mas dagan ang babae nga practical. Ano may mata nga practical? Dili ba gyud tana mo gina ang mga pangandoy sa mga babae? Na ba kay madunggan Maria pod in fair? I mean like to be honest,
Nabi mo ang girl, ay my God, okay rin siya ako nga pobre siya. So far, wala biyapod, no? I mean, like, let's be honest. I mean, dili lang siguro mo vocal about it. But I'm sure all girls would really dream for a handsome man. Dili sa tamagunahon ng mga dirty old man, ha? Yeah, wala ha. Dili dirty old man itong ginahon na dali, ha? For a, not so handsome, regular guy, but, nakita karon nga dating dancer, karon lamin na kayang kinabuhi. Sige lang siya TikTok. Woo! Congressman man niyang bana. Oh my gosh. Diba? Sarap ng buhay. Sarap na ng buhay. Sarap niya ng buhay. Isa pa ito sa mga nag-say og no sa ABS. Monang twist. Ano man. I mean, look at her now. Ganun nag-stalk ka ito niya. I mean, look at her now. Di ba? Kisa pag come on, girls. Come on. Kisa pag idili mag-wish nga na. No? Yes. No? Pero, That kind of life. nakoy, di ba, abi ninyo, uyon ko, ana, pero wala pa akong naging sa akong opinion. Wala pa. Nabay, lain sa side lugar sa uban, nga, maingon gidyapon sila nga, unsaon taman ng dato lagi, pero, gikan sa iyang mga parents. Sa iyahang kuan. Kay bali dati ng kuan. Kayamanan sa iyang parents. Oh. Ang mga katigayunan na pasa na na-earn. So, unsaon taman na, nga, dili man makita iyang hard work, ana. Igo raman siya kuan pod. Mo nang gingon nga swerte lang gid sa pod. Nigawas siya sa bangag. Mo man nang gingon mo ra gid nga part sa atong life nga dili ta makabuot. Kung asa ta mo gawas nga bangag. Di ba? Wala man ta nga. Kinsa inyong parents. Kasi yung parents mo man ang kuhan. So kung for example, kung nigawas ka sa bangag nga medyo apiki mo, alam mo mubalik ka, di ko mubalik ko. Lord, dili ko nga family, Lord. Ngano man iba, manghihilot ra man Lagi. Or manong provincial hospital man ni, di ba? Wala kana noon nga part there. Dili kita makakuan. I mean, dili man sila sa mga batang nga nigawa sila sa bangag nilang mga dato, mga Lopez, mga Ayala, ilang apelido. Hindi mo nila. Sana all dito na lang. Sala ba na nila? Like saying hindi mo kasalanan kung pinanganak ka ng mahirap. Pero pag namatay kang mahirap pa rin. Mo na yun. But ka ko asa sa imong gibuhat imong life wala ka lang kamot. Kana noon medyo partly to be blame na kana. Pero like for example, katong na ako sa ako taga probinsya ba ko kung katong mga nakasud sa ko probinsyano gyud ko taga Mangagoy ko pangabot na ako sa Cagayan de Oro na culture shock ko sa private schools na kanang mga wala pa na usong cellphone sa una ang corpus na nay mga cellphone ako mga classmate mga social Brad sa una brad di ko makatuo brad nga nagi bata day brad na di kabalo mo sa kay motorila sa una di ko mutuan na brad. Di ay? Hagaso si gayo nga di kakabalo mo sa kay jeep. Nagiday ba kay since elementary sila, hantun nag-high school sila, hinatod sila sa ilang parents. Dili na nila sala. Dili na nila sala. Sala ba nila nga ang ilang parents gusto man nila nga safety lang anak door to door. And right now, naitabo na sa akong anak karon nga miski kami ni Mrs. Gakahadlok mi pag-ingon niya nga, Mami, nagpalit mi sa 7-Eleven. Ha? Nigawas mo sa school! Nagpanik ang mama. Diyan saan mo pagtabok? Nako, bebe. First year high school na be. Surprise! Because naanad mi og door to door na hinatod yun. I mean, dili nila sala. Dili sala sa bata nga ingana ilan na. Dili nila sala nga dato ilang parents. Yan, exactly. Exactly, good job. With a capital X. Exactly. Exactly, nga pina-Z. Exactly. Sala ba na nila nga panganak sila nga dagan sila yung mga container van? Di ba? Pero nanata na kay financial man atong kuan ani versus other aspects, di ba? Naman po yung mga babae nga nasubraan na og ingana, nakita nila ang negative nga epekto ana
basin na minaw sila karon, unsa di mga negative nga nakita ninyo nganong karon moingon naman mo og dili kanang dapat buutan lang gid siya, loyal lang gid siya. Kanang love tapos yun nimo ang responsable. imong Yan, tama. siya. Yan. Naiuban nga na-change. So hatagi mi karog mga rason nganong na-change mo unsa day mga disadvantage po di ay kung Yeah. Si Para sa mga salida. Yes. Sige. Si Sa mga Alphonse, ingon si Alphonse. Bitaw, joke lang mo yan. Ang mga common biya kagakahitabo kanang sa movies kada mga kung sapian kayo imong bana or na partner, ang tendency good number one kidaghan girls. Kabalo ka. Ala. Kabalo ka muna isang anong gipasara ang ABS. Kay atong gina-culture, basta galing dato, lain og batasan. Pag pobre, buutan. Wala mo kabantayan na. Kasagara mga bida, pobre. Pero sila ang buutan doolonon sa Ginoo. Kasagara dato, muna yung mga korap sa mga teleserye. Korap, mga adik, tapos Maglaparo managpaana. Gapanglaparo, yes, mga babae. Kita mo yung Dili, nagtanom ana sa ABS sa kuan. Kita yung nagtanom ana sa mga televiewers nga automatic. Basta dato, laig yun na siyang batasan. Mata pobre yun na siya. Ang Movie din na sa basta dato oligarkiya. Ana. Nakuha ni mo. Kaya nga Muna sumikat si... di ko magpadato-dato eh. Muna ko di ko magpadato-dato kaya ganing kabit. Di ko ganahan ng mga anak. Di ba nakita ni mo ng anak? Muna ni sikat kayo si Robin Padilla sa iyong panahon, Brad. Kaya mga tao gusto man sa iya nga anak, bugoy-bugoy. Daniel Pero, Padilla naman ako nasapnan. Wow. Di ba? Tinood sa nabay, tanan ba nato basta teleserye tanawa, Mara Clara. Kaya nga no day, kadagan sa way batasan po nga mga pobre ha. Sagara kay ang amo. Oo, ang problema, nabate kailang ang mga dato ang talagang buutan sa gyud. Lang. Oh. Unfair po, no? Mo nang nireklamo to si congressman, anong matag teleserye basta congressman, automatic corrupt na dayon. Kontrabida. Corrupt. Si Alphonse, Brad, pero dili man na mayo sad ang demanding na babay. Sa bagay kana lahi na po ng demanding kanang Okay. niingon na gyud na paliti ko ani ha. Kung di ko na palitan di ko mobika. Oh, may ngana kana sad Sagay sa. Kuan na daw si Mebika. Dili. Kanang mga nga nga babae or tao, pwede sa lalaki pud na. Muna giingon nila nga leech in Bisaya alimatok. Leech. Alimatok. Mga demanding leech. Kung mag-mountain climbing ka, dagang kaya na, alimatok. Gosh. Kana no, tama sa kani. Kanang mga demanding, kana na po ng medyo dili ko, ano. Lahi na pud na. Lahi na. Kanang, Pero, diba? Atika, nabiyan na yung mga dato nga demanding pod kay tungod gitabangan ka, kay tungod na siya power sa imo. Demand pod tungod kay kinahanglan nimo siya. Nabiyan nga na nga mga na. Fair ra gyapon. Oo, correct. Si Jackie Dalayhon, depende po siguro ka BBS kay naiuban babae na gahuna-huna sa ilang kaugmaon. Naman po ba manggod na ang apas sa nila sa laki ang katong benepisyo ra nga mahatag sa lalaki. Sometimes di siya nato ma-blame na iban mga lalaki nga apiki gyud. Kana ma-feel gyud ako na sila maluoy gyud ko ana nila. Wow. Apiki gyud og naong apiki. Guwapo kaya. Kanang apiki kag naong dili sila attractive. Wow. Wala sila abs, putot pag yun. Ang sukod siyang paa, mura po ng bagtak. Sila ni ha, sila. Sila ni, looy ni sila, pero mapilta mo. So munang uban, tungod kay wala sila yung ana nga gift. Munang usahay ipaagi nila sa ingani. Sila mo libre. Muhatag cellphone. Muhatag og kuan kay di man ang pamulsa man ang medyo okay kay butan na tong negosyante. Gwapo ang dagan sa negosyo. Kaya ta ka nga travel around the world, Hong Kong, Singapore. Yeah. Wala may usa masayop ba na? Di sayop ba na sa babae? Sayop ba na sa lalaki nga diya nagi-focus ang iyang kuan kay apiki man siya pagtanon niya. Di gyud ko gwapo. Matag sa amin yun mabuwak ang sa amin. Dako na kay sag damage mga gala.
Ay, dato na siya kay maka-afford mo sa examen dagan kayo. Mao galing. Mao lang. So patalan niya, piki ko naong yun. Medyo di gyud ko, tapos sa sports, di sa kumayo basketball. Okay. Sa music-wise, di po ko man master pooping. May kayo mo buhat ang mga kanta. Di sa komisi. Ana, ang iyaha lang yun, Brad. Oh. Negosyante lang yun siya. Successful yung negosyo. Nga nung murag na feel na ko nga na kay conviction nga murag himo na nga. Dato nagsugod ang paingon niya og katong putod katong Ese. murag napila na pops no. Sala ba na? Yung ato man diya nga sala ba na sa laki kung di po niya ipoko sa iyang kuan. Oh. Tama. Tadaw kay ang babae kay ibutang sa nato ang babae di kay kanang mo din na yung gusto nga mag-travel. Dugay na din siya nag-anto sa tuyang cellphone nga lastiko ang ginabugkot kay kakabuak na. Natagaan siya iPhone. Deprive siya. Oh, tapos inon lugar din na mlain na benta mo just din ta tungod kay nag-uban-uban sila sa usa ka coffee shop batig na inon nga sus ang giapas ana yarag yung kwarta ba. Mo ana din ta brag judgmental brag unfair po kay nang linya. What if yet dito niya na feel ang love kay may paka. Nakaunahon gyud ko sa kung kuan cellphone nga lastiko ray gahawid. Ay. Mo na pangutana diya. Naku. Umilo ka mura ng giapas wala man. Uy, in fairness ha, nabi uban mga babae nga dili gana ayaw na ba? Pero dili para gini sa imo ana. Nagaling tay DJ sa una gitagaan og BlackBerry, uso pang BlackBerry ato. Ay sikat na before. Or iPhone, Itagaan? gitagaan. Nako diri sa gate. Babae ni. Ingon ang big time Brad nga I'm here in the gate. English speaking. Huh? I'm here in the gate and I'm giving you I'm in the gate. Yeah, I'm here in the gate. Get. Wait. I'm here in the gate. I want to give you this brand new cell phone. Da. So ni ana nga tong girl pakeme syempre ayun na lagi og tagay mga ana lagi kay abi ba lang nila nga mura gid akong apas anang imo di ba? Ay. Well, if you will not accept this, then I'll just give this to the security guard. Ay, 2 seconds na nasa sa guard. We could do this all Di ba? O, Uy, nagay na. Maulang biya gidawat niya. mga girls. Nasa na, tanawa? Hey! Tanawa si Maria. Unsa mga anak sa mayor ang naghatag sa imo ana unsa man? Dito ako no, to Blackberry. Wala, hapit lang na mayor. Ikaw mo dawat og BlackBerry? Smartphone. Wala pa may smartphone itong nga time. BlackBerry pag iPhone ang uso ato. Sikat pag yung iPhone 5 ato nga time. So karaan ni nga DJ di Karaan nga DJ ni may gana. Karaan nga DJ, not me. Dili si Maria, hindi po si Maria. Dream house na gyud nako, folks. Unsa man? Unsa man? Unsa man gyud? Siya bad. It's third floor. Ayun na. Ayun basement. Si Latpen. Latpen? Lain ang pangalan. Latpen? Pronounced. Nasboy Atubre. Basta na ay car, uban. Again ha, kung ato pa yung gistoryan diri, gwapo pag yun. Wata na gunaw na pag yun diri. Wapag yun ato nag-istorya ng physical appearance ha. Ibuta itong level lang. Pareha lang kita na nagnaong. James Reid lang tanan. Wow. Ang isa lang yun, ang isa lang yun nag-backlight, ang isa na ay car. Oh, sige. Oo. Lahi gyud ang girls can attest to that. Lahi gyud ang lantaw sa guys pag may car no. Well, in fairness, sometimes maka-attract ang car, so medyo napansin ka, then pag pwede gi-invite, nakasakay ka. Pero siyempre naman din, ang ending niya po, dito na din nasa kinaiya na po dayon. After na din sa mga talking na dayon. Pero aminin na natin, medyo na-attract ka primero. At least nakuha ni mo akong attention. Di ba? Yes, correct. Teddy Boy Dasig, mayong gabi. Okay naman siguro, bisan nakamotor lang. Pero problema, kung basig dili, basig baraton, kagang, basig katong burag Honda Dream na ko sa nga motor.
Nga bisag Honda bisag Dream? bisag simento nga patag uyog-uyog kay kuan. Ano? Walwag ang ligid, walwag. Ang ligid. Tasaw. Oh my God. Tasaw na nakapilapil ko kanang mga motor organization. So nagparking lang mga motor dito sa kuan kay mga prosinaw bag ako layo kay ko giba. Asa yung motor to? Tola dito. Wala gyud pilapil. Dito gyapay sa mga motor sa construction worker mga gala. Aww. Laryang case-to-case basis. Practically, for survival man dyan na, especially o eskwela ang girl nga apiki. Unya si Guy mo'y kunya si Guy may koma human sa apelyido. Kama, human sa apelyido. Medyo na ko to parang na guess. may Medyo nabugok dito nga part. Hello, Zella Beatriz Cabreros. Hard work beats money, di gyapon. Dagan bete hard work Ayan. diya nga. Hard work yung kayo nga sig trabaho pero di gyapon. Kailangan medyo smart magunahon na. Maangat talaga. Mm-mm. Si Fish Coast. Dili man siguro, di man nato mabutan ang heart kung kinsa yung magustuhan. Ay! Ma-poor or ma-rich, it doesn't matter. As long as happy si girl lalo, and di mayo si gipush niya ang mga type ang laki kay kwartahan, she's not happy about it. Charmos ginamos. Alam mo, may ano din ako nito, may pick ako nito. Sinamos. Alam mo, gignan ko sa anak Ano yan? ni Sir Jojo Uy from tagiya sa Fighter Wine. Tiansan. Fighter Wine. Fighter Wine. Iyon siya nga burn imong anak burn. Kanang girl. Anad-anara ginapakan mga restaurant nga mahalon. Para di makurat sa mga lalaki nga pakanon. Kaysa una daw brad. For example, ang imong anak gianad nimo nga sa mga tapok-tapok, mura na siya nga level yung mga kauban. Tapos naanad lang og ganang mga karinderya. Okay. Nalay lalaki gipakaon lang siya og ganang gipatilaw lang siya og ganang kananan nga mahalon. Nag-ingon na din siyang Na igno lugar. exactly. Nakuha That's ni mo, true. Brad. Sometimes daw, Brad, para napoy-ban mga girls, tama tong gingon ni Kwando ni Fish Coast. Fish crush? Fish Coast. Ingon siya nga, as long as happy si girl, kaya napoy daw dili. Muna usahay, imong ipasaka ang standard o ang naandan sa imong daughter, sa imong anak. Para dili siya again matagaw. Like for example, naanad na siya nga normal ra man din ang mga sakyanan nga ihatod-hatod ka. So pagabot sa panahon nga na yung mga uyab sa iya nga gihatod siya, dili na big deal sa iya, kinaanad naman siya nga something like that. Di ba na siya one girls na mahadlok? Di ba na yung hanap po, Maria? Nanad si Ella. Nainga po, Maria, di ba? Nga parang mahadlok ka. Uy, scary man kay siya. Di ba na nga time? Oo, nagid ka. Especially to first na ako nga, like, oh my God, iba biya iyahang level niya. Kinaw girl biya ako ang naandan girl. So, naulaw ta sa mga pina-VIP nga treatment. Yes, iba na biya ka naanan. So, nagin yung mga times nga ma-afraid ka ng front seat. Ano, wala yung ining sa mga kung i-front seat. Wati ko napag-bodyguard sagol, no? Napag-bodyguard sagol. Oo. Oh. As in, agree ko ana ka ng ianad daan ang girl nga iana ang pagdako or so ba? Correct. Hindi ni Brother Bernie muna to siya o. Kay honestly, ma-ignorante yan gid ka girl. As in. But the process, matun-an naman gyapon nimo. Ayan. And then, mo na dayon, dato na din ka nga sa imuhang next na dayon, kay makaset na gid kag standard, may ani dapat, ganun. Lactobacillus shirota strain. So tama, tama si Rivishkes. Sambo na ang dili mayo is gipush niya ang matype ang lalaki kay kwartahan and she's not happy about it. Oh, di ba? Sa bagay, ayos mo nung again, mo man ba happy about it. So sabihin to si if ika-happy niya ang cellphone, kung ika-happy niya nga atod sundo siya di na mahugaw yung white na sapatos. Then it's okay, di ba? Alphonse Chin Hambora Disena, hi.
Clayton John Lee, may gabi. Jujerovi. Leler, mas lami ko si Melanie Sulti. Ako yun, ako. Ako yun, volunteer yun. Dapat ikaw ginamubasa ni. Ano ulit? Sure ako, man. Katong dato pa ko before. Grabe ka dikit ang babae, pero katong na pobre ko gamay kay gibiyaan ko og kalit. Well, unfortunately, mo may yang naandan. So, yun. Tinod. Like for example, imo siyang gianad nga sige nimong ginahatod sundo. Tatungod sa pandemic, wala kay trabaho. Na-embargo ang motor. Di na nimo siya mahatod sundo. Pwede ka malain gamay kung mayon siya nga di na ko nimo ginasundo. Medyo malain ka. Pero dili sad nato siya totally siya ma-blame or ato siyang murag ikaminusan o maglagot ta kay mo na yang kind of, you know, pag di ba no? Anong pagpili, pag-decide, man ang gusto man siya atong hatod sundo. Murag na iyang decision. Mo na yung decision. Pwede sa tama kaingon nga to sa siyang tungluhon may gala. Mike Abarca. Medyo taas niyang mga tubag may gala. Ang tingon ni Mike. That's part of decision-making process sa bai. That's her choice kung asa siya secured and happy. Yeah. Kay maskin piliyon niya ang datuon siguro ni. Pero deep inside, dili siya happy, it won't work. Sa side po sa lalaki, narap po sa iya kung kaya niya or patuga-tuga ba siya sa ana nga relationship. Tama. So again, ang atong topic is, girl nga type ang mga lalaki nga kwartahan, dili ba na maayo? Or nabay unsa bay advantage, unsa bay maayo ba na, dili ba na, unsa ba na? So gwapo ni kay ang inyong mga tubag na yung mga angles, mga igala. Kani, nag-mention si Job Pass. Kay mo pud ako nononaan karon kaning kang John Regala. Okay. Gibiyaan ba na siya kung kinsa kabaluan ang Sorry, wala okay lang. sa Tulfo man na siya nakuan. Gisikat si John Regala kay gibiyaan daw sa iyang wala gipasagda na. Okay. Ingon ang uban tanawon sa nato ang side sa babae kay basin sa una dato pa siya abusado. Correct. And then ingon pod sa uban nga lagi lain kayo mga babae basta walang-wala ka, asa naman ang till death do us part. For better and for worse. Correct. Hello? Ay. Hello? So, nawala ta? Ano na na-feedback ko may gala. Okay, sorry. Hello? Yeah. Sa ako ni. Ha? Sa ako ni. Anong ga-echo mo ka? Di ko dungog ka dito lang. Akong kuan. Napuwas. Okay, yeah. Nag-live po ko sa Kumu app. Hello sa mga taga nasa Kumu. Hi! Kung gusto na ako sa Facebook Live, tanapo ko diri sa Kumu. Kani ba Kinumu? Marv Spada. Ang negative side, ana, kung kwarta na lalaki, basin daog-daogon ka sa iyang family. Di ba? Sin? Ako muna yung mga pangsalida, gini may gala. Mga teleserye, yun ang mga daog-daog. Kana mga daog-daog, makita kita na basta sa mga, kung ano, mga salida. Basta galing dato, daog-daogon dayon. Si Marimar, wala man gidaog-daog. Sa among bukid. Katrina Halili, nag-away ito sila. sa among bukid, among dato, wala gyud taoy kwarta. Dato man po to. Lahat itong dato sa dato. Yung point ani ni Ate Reese and Tapio. Na money only impresses lazy girls.
When a woman works hard, a man with money is a bonus, not a ladder to upgrade. Wow, paki-explain English, paki-explain. Sugar. Paki-kuhan kay English, ha? Gusto lang niya gusto lang niya i-prove na Money only impresses lazy girls. When a woman, when a woman, women, Woman. when a woman, And women. Wala na A. Wala na A. Oh, When women works hard, a man with money is a bonus, not a ladder to upgrade. So mean to say, magkayod pa ng babae. Pero nagulong na bonus. Kwarta gyapon. Kwarta gyapon, bonus. Pero di tama yang pasabot. I mean, ang iya pong ipadong, ayaw po itong mga girls nga nang imor pong ginawa na mora po na. Yeah, Nabatang magsalig rasa ka, lang magsalig ra po bigla, kadili po. right. Well, tama-tama din naman. Yeah, I love the point there. Never get, we're feeling ko classmate get at your no? Wow. Shout out ni Ayan. Miss. Diskarte lang gina sa mga lalaki. Muna usay maglagot tong mga gwapo pero walay kwarta. Lagot din kasi sila ng mga pangit nga na kwarta ba. Sas, kwarta ra may kaya pasana. Sas, yung wala lang na kwarta. Yaw-yaw kay Pero kadiya. makakita agad sa kanang profile sa Facebook. Kanang makakita pag ana ay kwarta ra gid klaro ni no. Hindi lang ni siya gifted. Kwarta ni. Kwarta. Lagot kay kadiya kay gwapo ka pero way kahayag imong uyab. Ayay. Na mga nasakitan dan ni. Gwapo nga. Way kwarta. Hello ko diya kang Cram. O Mark ni malamang igibalin na sad. Oman. Siton or Siyempre. Noti, pa-shoutout sa Cavite. Hello, sa Intanandil sa Cavite. Hi! And naatay, nananood yan sa Davao City. May gabi Ah. Dionisio Garde. Oy, hi! Dionisio, kamusta? See you soon. Hi! Asa? Season. See you soon. Ang paghuy na yun. Sure. Sure. Murag na gender inequality lagi. What if i-change ang perspective? What if ang rich boy, dili ganan og kanang dili arangan na girl? Or dapat pareha sila og status? Well, ang problema manggod, ang ato manggod is ang lalaki manggod gihapoy gadiskarte manggod sa babae. Tapos murag medyo kuan pagit sa tong culture nga ang lalaki maginay medyo murag haligi ng tahanan. Ang babae ra ginay mo Provider. himas-himas sa haligi. Alay bala nga pasabot nga haligi. Dili akong pasabot. I mean culture na ginato na nga si lalaki gi more provider. Bora bitag dili kay do na man nag-exist karon nga ang babae mas dato di ba? Pero burag dili kay siya ingon na kanang burag ika-proud nimo nga bay grabe akong asawa bay siya gidato bay burag kita nga malaki magstorya, kung example, kung nagtapot ng mga lalaki, tayo nga na kong taping, grabe bay, dato yung sabay siya, kung nagbuhi sa ako bay, burang makadegrade na bay sa itong pagkalalaki mo nang hilom lang tali. Oo. Tinood mo na. Tinood na siya. Hilom-hilom lang tali, kita mag... Mubito ang kasagaran kasi matandog ang garbo. Ang mga bana, mga lalaki, medyo matandog ang garbo. Okay, kung kuan ka ganang imo lang pong gipasagdan ngayon na medyo ang ingon sa imo, ang iingon sa imo is user ka or kanang wala kay pride na mo man na siya mga saway dayon. Ano basagdan man nimo imong asawa sige nga na sa imo. Correct. Ay, sad naman. Samtang palamunin lang mga dia oy. Alamunin kanang nga na masakit nga mga words. Sam oy. Ano ba? Nayana tamo rin usay liba ko ka sa mga in-laws din nimo kay di ba mo yun din nga. Kanimo bana nimo ha si kon nimo. Sala ba na niya mga galag? Lagi. Tinood ba? Ang mga in-laws ra ba nga kuan usahay dili na nila mapansin nga nakasakit na din sila nga. Tinood. Wala kay kay sa imo pang giingon gusto gid nila nga ilang anak medyo makuan sa bana nga sakto. Uy. Tama. Correct naman. Tanan kay kabalo maguta kita mga laki. Kabalo maguta nga kanatong anak nga babae kung padung na sa way klarong lalaki, dili na po na mobalik nato, dili na po na mangutang. Tayo na sa tana. Mura ko naminaw ni mama ato nga linya. Si Aris Kagaanan, napod ko na amigo nga Chinese nga nadako na negosyo pero ang iyang nasawa ang iya ra nga trabante sa una. In fairness, gwapang girl ug karon daghan na sila'y daghan na Kana, ilang kana
Anak. So, sa may Oh, issue wow. di ari, sa may issue. Naka-crush ka sa unani nga tindera. And the same na po na, bro. Like, for example, kung ang lalaki, medyo tingap siya, tingap ang kiwing, edge show po, so yan na lang giagi sa kwarta, yang giagi sa mga butang, tapos yung mga girls nga in fairness, sa dili po nila sala nga gipanganak sila gwapa nga sexy. So plana niya nanarbaho lang sa isip cashier. Sala ba niya nga attractive siya, nakagusto sa iya ang Chinese na. Di ba? Amo? Diba? Tapos ibutang pag nato nga arangan pag wala di na to imagine nga ang inchik pangit ato pag imagine mga kuan pag yun mga sino nga yung Mga lista Papa Shen, si Papa Shen o ana Papa Shen o may anak pag yung porma. Tapos pag adto sa inyong balay gi-renovate inyong balay nga dili ikaw ang nagsugo, siya rin nagbuhat, pa-repair natin yan. Hello, Wow. uy, ayaw pag-ana, uy, sina, ayan, sina, di, hello, ayaw, ana, uy, basta pwede third floor, ako tong. O, sala ba na niya? Dili na niya sala, pero kita din mga judgmental, grabe, kana ba, di, na siya mo patol ang lakiya, so, kwartar, apas anak niya. Ganon. Cheka. Wala mo na, develop din siya, Lagi, na-inlove pero- siya, anak, napakaon ni Mugtarong. Pero una-una na to, naman ay 5 kabukgod nga love language. Basin haom kay sa iya ang gifts. Mao lagi, mao gyud. Acts of service nga love language. Labi na dito sa na-touch herb kay gipalangga pag na iyang mamagpapa katong ang iyang amo. O kana. Oo, nakita niya nga loving kayo siyang papa nga nagsakit, ana. Wala na love na. Oh. Thank Pagos you, to the Lord. point. Ta-timing kay mo yang giampo kay Lord. Lord, tagay ko Lord nga may mamahal sa kong maginika. Oh, na-timing gid mo giampo. Naay gihatag. Oh. Galing lang di na mo tindog herb. Okay ra gyapon di. Oh, mao lang. Di naman mo tindog kay naatanan. Buutan. Imong parents, aligrado. Lord, Pero ano ikaw di ka naman? maariglahan. Mao lang na atong problema di aron may gala. Ang sad Ayay. naman. Parang, Lord, I changed my prayer. Oh, di papalit na lang kag vibrator na lang. Okay ra gyud kayo, no? Okay ra gyud kayo, no? Dili kay pwede raman siya mag-hire herb, mag-hire siya og lalaki nga mo kuan sa iyang asawa. Ay, Sama kasarap. naman. Ikaw, bitaw, Pupi. On call ta dire on call, ha? Dinisyo Gikaraya Garde, unta magkita ta diha pohon sa studio. Aris Manuel dahil kaganan 3rd floor Japan. Ayan. Hello, Tuwing isa sir. na to si Teddy Boy, dasing nga na nanood siya sa Vikingon. Grabing signal mo Uy! niya, Teddy Boy, ha? Ay, Pagihoy. Dubai Kingon. Ay, hello din mga taga Dubai. Okay. Sige. Okay. Erp. In fairness. Oh, kita sa atong mga kuan, kamoon si kuan. Ikaw Maria una. Ako, Isip po sa kababae. Isip, like, pretty girl, like, ako, maayo siya, no? Maayo na siya nga kung magpili ka sa kalalaki nga ginamind di mo nga kung unsa siya. Kabaliktaran ako ang answer. Kay, ang ito magpapata kay dili siya maayo. So for me, okay na siya nga pag una-una nga practical ka. Tama ni mga ginaingon sa uban. You are practical. And then, imong ginahuna-una yung future at the same time. Yeah, kay, actually, depende nga pala sa girls. Pero sa ako, before pa lang yun, kung high school pa ko, always nang ginaremind sa ako, ikaw ka, uyab-uyab ka, sigurado ka, cute nga ka ng kuan. So, na-inculcate na kibal sa akong mind nga. As much as possible, na ginaset na gyudan akong standard. So far naman, kung ako'y gina-entertain, I make sure na kanang iyahag Pasado. kong mahatod, iyahag kong mapakaon sa mga food nga gusto na ako. Wow. So, yeah, ako na nang gina-standard yun. And, mga malibrihan ko niya sa sine. Kanang bitaw before. Kanang malibre ko niya date So- kung so at the same- so nga na imong standards po. Oh, nanagdagan Okay, kong okay. standards before. Kaya katong high school pa lang naigna na gid ko dapat nga ana ha sa kumama grabe na siya mag-remind. And then yun. So it's not wrong, guys. It's just especially kita mga girls, it's right lang magdemanda kay kaysa kita yung mag-suffer sa future, ganun. Yan. Yeah. But it doesn't mean ha nga
di ay mong nipili sa bisag di na ka malipayon nagpastay lang gihapon ka dili pod. Ay, Dili pod. I mean ani ba Borag ang pasabot is gitagaan kag daghan Julin. Para nabota sa Julin lain ay bawal bugokso. Bulitas para mas Bawal bugokso dire, bawal bugok. mga pakang ba? O wala. Gitagaan ka og mga Julin. Sa pirmiro pa lang nimong screening daan, gilahi na nimo ang mga pakay. Ay, Katunay mga crack na ba, nanay mga pakay ba, gilahi na nimo daan. Mga tabugik. Oo, sila in term pa ng mga pakay, nay mga Mga tabugik, mga pangag. itong mga pangag, mga tope. Ang imong gikuha katong mga mamords. Mga So, pasabot kaning mga pakay mo ni silang katong mga di kahatod, medyo minus. Wala na nimo gi-entertain regardless kung buutan ba na siya or sa basta kay in fairness standard. naman kay daghan pa mangyapo yung mamords. Isa ra may mong gipangita. Pero at least dito na ka sa mamords na mili. O di among na mamords dito na ka nangita na po dayon imo na pong screen. Akong gusto nga mamord katong solid colors na di ko ganitong dakay mga sago. Gusto ko ganong Tama. pure blue lang tanan. Oh. wow. Pero gitry na nimo kay mamords man, uy, pwede ni sila maka-afford sa kung tama giyon ni Maria. Di na to ma-blame si Maria kay mo yang gusto nga gina siya siyang mama o kani maka-afford og Jollibee or McDo every lunchtime. So muna sila tanan. So gipilian. Ay ang isa motor man di ay. Naulanan mi one time ni Pisik, walay tapaludo. Ang pita niya to sa kuntang kugo. So diri ko sa bro nakataw si Maria, bro nagi di nakatot siya motor din nga nabasa yang tangkugo. Dili na ko eh. Naman nakatot siya nga wala. Di ba, Pops? So gilay na niya karon wala na. So gibali na po hanton niya gitrim down hanton dito sa makuha sa perfect nga person. Yan. Oo, girl. Yun. So muna akong giingon Okay. may gala. Ako na pod. Ay, go, Poppy. Ikaw na naman. Para sa ako na ay definition nga kailangan nimo siguraduon Consider. o i-consider nimo unsay pasabot anang kanang question sa tong question yun nga well off ba siya, responsible ba siya munang dato siya, unang gi-appeal na ko na sa akong view kaganina kung what if gikan sa iyang parents dili siya ang naghatod lagi siya nimo pero ang nagbayad sa gasolina iyang parents, ang paskwela sa iyang parents nga nagpakutsi-kutsi sa iya, di ba? So it all boils down kung responsable ba ni nga gay. Kaya as much as possible ma-secure ang imong future sa responsible nga gay dili sa dato nga gay. Gets nimo? Di ba? Mas dako og chance nga malipay ka kay kabalo siya mo handle sa iyang finance or kabalo siya mangita og income nga iyang own independence. What if mamatay na iyang parents? What if wala na ilang mga business? Yeah, it's a good point. Mawala na iyang business, maplat iyang car. Mawala iyang kuan. Makatindog ba siya sa iyang own? Makatindog Is kay na that insurance, what makes him naka-insured. So it also gives us advantage lugar or gives a girl advantage kay kaming mga lalaki kung ingana ang inyong standard di na pud mi pabaling-baling mora pud ni among abot. Medyo ma-challenge pud ang mga guys labi nagma-in love kay mo man gyud na siya ang isa ka maka-trigger inspiration nga mo ni siya atong kuan brad nya mayon din ta nga dapat ang babae okay ra og kanang ginamos. Yeah, nice na siya okay siya ginamos pero she deserves to be the princess nga mukha og ginamos. Maraga na bitaw. Dapat nga na ta mag-treat lugar. Munang ning kamot ta wala pa ta karon pero kaya ra gyapon na siya. Maabot ra gid sa panahon kay tungod sa imong determination. Kaysa wala kay determination. Di ba? Na nara ka diha. Ingana na lang ka kay naalagi mga babae nga mo consider nimo. Di ba? Swerte gid gyapon ka kung medyo dili ka well off karon pero responsible ka makita sa babae tapos ang babae pod dili lang pod garboso kaayo or high standard pwede pod siya sa ubos. Ang problema lang ba sa inyo malangay ra kay mo ba? Nag-80 lang yung edad.
Kabala ka, makuha na lagi gapon tani. Mabot na lagi gapon nga panahon gapon nga Mabaligre, radyo ng yuta. Pag gregali mo, buros Yung edit so. na, diba? Mabaligya na lagi ng yuta. Maligyan rin ng yun. Mahalin na ng yuta. Yan. Alright. Para sa atong, balikan nato ang atong mystery. Kuhan ka ganina. Naku, nana ba yung nakatubag ang pangutana? Ay, Nana ba yung nakatubag? Lisod di ay, lisod? Lisod day kay... Actually, ingon na ba na to? Ay, before that. Ha? Before that. Actually, wala kayo nakakuha. Sige lang, tagala. Makata na po taglaing tip karon may gala. Ayan, sige go. Ako i-check balik ha. Ano man, Ayan. ha? But before that, commercial break sa tamay gala. Kadyo lang gina. Ano yan? Sige go. Ayan. Sa mga problema man ka? Kabalon ako. Kulangan ka sa imong pangkapital, no? Gusto kag additional pa nga pangkapital. Timing kayo. Bisita na, karon na dayon, sa First Valley Bank. Wow! Ada kay kaluha herb. May kaluha. May kaluwa, oh. Lakas mo ka, David Bang. Oh yeah! Dahan salamat sa itong mga sponsors. Ito na, bakit pag-share nga ulit, yun sa nga babae, be? Again, sa mga wala nakapas, kailangan nakashare na mo, ha? Sige Ayan, nga. dagan ako nasulat na share, Gabi, more than 30 plus ang ato ang Ayan na, mga kaibigan. Sino ite? Nga babae ite? Again, Okay, sige. baker owner daw siya kung dili siya Wala artista. siya nag-artista. Next, Ako. 1997 kapamilya actress. Bata Meaning, pa. born in 23 97. years old. 23 years old. And last, Someone Like You ang iyang favorite shower song. By Adele. Imagine nimo siya, magkanta Never siya, mind. mag-shower. Pero dili kini siya tsadag tingog na actress. Oh, dili na siya singer. Ayan, lawasa lang yun siya. And then, Shower again na siya, dili singer, shower. actually, Kinsa kini? ay, Lata na to si Brother Bern kay siya rabi maghatag og t-shirt. t-shirt? Unsa nga Actually, price? maghatag patagdagan na idea para at least na maduldo ka na to. Makata ko t-shirt, tapos makata sa kog load. Okay, Ay, may okay. pa-load pala Ay, tayo. naku. Before na to i-announce kung kinsa gid ni, unsaon nila pagdaog herb kanang klaro gyud. I-comment Dapat. nila. I-comment. I-comment nila. Tapos natay, i-play na ako ng usa ka song. Pag stop na ni, wala na dayon. Kung unsay last mabasa ni nato diri sa comment, siya na ang last. Okay? Ayan. Ganina na nag-answer herb, appeal na to herb. Apilo na to siya. Kay Sherman isa. Naka-correct. Herb. Okay, sige. Kinsa ni siya. Ako sa i-play ang music. Okay, larga, apas na. Comment na, kinsa ni siya.
OMG. Pagkalami bang lawasan, Erp? Spelling? Pagkalami ba ning lawasa, Erp? 23 eh. Hello diya, ang tanong sa ako sa Kumu app. Live mi karon sa FB Live na ako sa Bitok University. Again, kung namoy mga episode nga gusto maminaw, among mga previews na mga episode na bibo kayo, ato lang mo sa Anchor.fm or sa Spotify, paki-search lang Bitok University Podcast. Na dito may galang. So pag-compute ni mo, Maria, 23 years old ni siya. Yep, 23. Pilipina, Pinay. Depende, basta in September ang iyang birthday. Wala pa. Wala pa. Oh, yeah. Oh, batch today. Ayan na. My God, nadugangan ang mga nakakorrect answer. So nanay nakakorek diha somewhere sa mga ano? Actually, ang dami. So, ato pa Dami silang na. pilian. Sure ka? Murag, isa na lagi itong... Nanain, mga ani-apas ka rin, no? Kailangan ba correct spelling, ilang pagsuwat? 5. Wow, dili Ay. na ko kaapas sa inyo, ha? 4, 3, 2, 1. Okay na. Time! Ay. Wala na. Si Aris Radael ang pinakalas. Pinakalast. Okay na. Okay. Okay, si Aris Dael ang Meron ako pinakalas. names na sulat. Okay. Okay. Sino ba ito? Ayan. T-shirt and palod akong ihatag. Ang akong doa ka t-shirt, ako na to ipatag ang lito sa ako to ibilin sa guardhouse. May isa pa. Ako sa pukaw na kong one. Pero ba akong t-shirt ako nabilin dito one. Na po itom na po isa. Duha. Duha ka t-shirt tapos tag duha dayang ka load nga tag 50 pesos. Wow. Wow, dami Grabe atong mga freebies din. So upat. Oy, atangin ninyo among paghatag og one. Ang nagatang og mga Blue Energy nga panggasolina. Okay, mga sunod episode na nato ha. Tapos again manghatag ta og iPhone. Ay, kalami ba? Atangin ninyo iPhone na regala. Kay 21. siyempre August man fiesta month ba ya? So natay mga fiesta promo. Oo, naagid na sure gyud ko na ba. Okay. Dagan pud kayo kan karon kana naka Okay. Sa tawag gani naka-budget na, di ba? Naka-budget na for Nakabudget Fiesta na, promo. nakabudget na sa presta. Thank you. Thank you At- kay gisaligan ninyo ang BBS. Akong pananaw sa daghan nagtubag didto, duha ang nasa kong mind ko, ang tanaw na ko Sige. ang mga papangig, no. Ang papangig. Maris Racal o Kim Cho ang nasa ko. Kung ako Kim lang Cho. tanaw, kung Kim, pero burag muscle sa kay siya, bay. Pero lately kasi, exercise si Kim Cho, bay. Sige, Medyo mag-exercise. si Maris Racal mo rin, the best, pare. Diba, basin ma-misinterpret ninyo, kaning lalaki atong gipatagan Ha? Lalaki di ay? Ako. Ano ba yung lalaki di? Ano sa ba din? Oy, abi na mong babae. Sure ba? Sige. Ready? Hi. Sino ba itong ating mystery celebrity? Ready na ka, Maria? Nanan ng mga ngalan Yeah. sa Wheel of Names? Wait lang. Ako like copy-paste kay. All in all, 5 lang. 5 lang yung sila. Ha? 5 ra ang nakasakto? Yes. Okay. Sige daw, be. Sige Saglit da. lang ha. Siya ay si... Our mystery celebrity is... Ay! My God! Oh my God! Awa lagi, si Claudine. Si Claudine Barreto. Claudine Barreto, mga kaibigan. Okay, Claudine. Walay nakatubag. Oh my God, si Julia Barreto pala yan, Brad. Wow. Grabe Ganda, siya, no? Skinny kay Brad. Instagram na niya nakuha na to. Pero sometimes, bitaw, to be honest ba, kaning ka-sexy ba, it's just really icing of the cake. Kung imo ginang i-zoom in galing, panit ra gina siya, Brad. Ang panit sa tambok o kung pariha ra gina, ang curve lang ang diferensya, no? Oh my God. Oh, pareho na bibig braso. Look. Oh my gosh. Oh? Bo gyapon nagsingot, mura gyapon na. Ang icing lang siya. Gwapo sa tanan sa mata kay gamay hawak ana. Pero kung imo ginang i-zoom in, mo piyong kay imo nang himason, maura ginang panitag gyapon.
Diba? Pareho-pareho may braso, guys. Diba? Umot sa bagay. So- Mas puti pa ganyan mo, Maria, oh. Barang mas hugon. May bluta nga webcam. Gusto ko yung webcam ni Kuan. Ayan. Sulimara? Yes! I-share screen ko na nga to. Stop shares ako, ha? Okay. Uy, congrats. 5 lang sila. Dagan, biya kayong nag-answer. Pwede mo mag-answer, Brother Bird, Maris Takal, and ano. Akala ko si Maris Racal. In fairness, ha, ang hirap ng ano mo, Pops, ha? Very good, ha? Medyo wala yung nakaano, ha? Galing. Sila. Ayan. Okay, ta pa. Ayan na. So, Ilath Pen Nash Boy, si Patrick Salvo Ramos, si Jackie Jaging Dalayhon, Aris Kagaanan, at saka si Hesperide like an angel. Congrats. Di, ayun na lang. Dahil 5 ram sila kabuk, winners na yung 5. Pero, Ala. irapol po na to, kay duha mang ka-t-shirt, tapos tulo na lang din ka-load, tag 50. Pwede ba yan, di ba? Pwede yan. Grabe. Ang load, pwede na. Uy, ang load pwede na nga. For example, dili mo, kay basing niya postpaid mo, social mo. Pwede ilahi nga number atong loadan, ha? Aba, uy, pwede naman din. Meron tayong mga names din sa mga sharers. May shares din pala. 40 plan. Kana na lang ang load. Kana na lang ang load. Sa 5, t-shirt. Okay. So, t-shirt. Pila ka mo t-shirt? So, tulo ka load o 2 ka t-shirt. Yo. Okay. So, para sa atong... Ang bait-bait mo naman, Kuya Will. para sa atong 2 ka t-shirt. Woo! First t-shirt. T-shirt. Yeah! Kani si Patrick, mo ni Patrick siyang gamer Salvo nga Ramos. kauban ni Casey Kuray o ni Alvin Kuray. si Mo ni siyang Patrick. ga-video. Kaning ga video? Kanang ga Oo. picture? Oy, Patrick. Ang gwapo ba? Mo lagi. Katong sila, pero hilomon raman ni siya. Hilomon rin, no? Hilomon pero bright. Correct. Hilomon Wala na, pero sa naghilam-hilam. ganito. Naghilom-hilom pero naghilam-hilam. Hilam-hilam. Ano na hilam-hilam? So, Patrick, mag-expect ko ni Patrick nga sulubon gini mo akong t-shirt. Alam, murag gamay yun, matug lawas si Patrick. Yan, kamulo siya game. Okay ra na eh. Mahimo ning duster, Patrick. Og sa atong second t-shirt, Eto na eh. si... Alo. Yan! Jackie Jogging Dalayhon. Ay, igagaw ni PJ de la Peña, dalay mo ng Diyos. Dalaygon to, dalaygon. Sorry. Pakibutang sa note pa ka, tapos ibutang sa BBS na tong group na kuan. Okay. Katong uban wa pa nakasulod sa among group at i-type lang niyo i-search lang yung BBS na dito ang group then join the group din mo. Saan Para- para kuha sa t-shirt? Ako ibilin sa guardhouse sabay atong nakadaog pod last week. Kay mo ni man silito. Magdala lang mo ID. Dala lang mo ID nga kamo. Ibutang na po na ako listang winner. Okay. Mm. Okay. Ang next winner natin mga kaibigan, Sa ating load. Mga pa-load ni Kuya Wow. ang paload tulo ka load upaton na lang nato. Hala. Maulit lagi ni siya eh. Lain Ay, di tulo ka kuan. Gusto ko. Dagan mo kuy halin sa bugas ron. Og dagan ko'y halin sa bugas, sa sa akong rescue alcohol, ha? Okay. Sige, go. First winner sa load. Tag 50 niya, tag 50. Okay, Okay. first winner. Iyon! Grabe gidikit kay Megala si Marv's Pada! Sa linya, pero happy. Congrats, Mark. Congrats, Mark. Oy, belated happy birthday kang Miati May. August din pala din si Miati May. At tangin ninyo, Kitag August. gina-share na ako na sa Facebook page na ako ilang ukay-ukayan. Mga barato ra. 150 ana ba ta mga nindot kayo Correct. ay mapagsaba nag-order ko 90s kanang mga citro ba
Hala. Mga kuan, gito ako sa Ginoo nga ayon na naibaligya, automatic na sa ako ng mga 90s ngayon. Kisa mo itong pala, kisa mo nila itong palamian day. Nga di ba na pwede kang ila? Di mo ni kang ila para mo ni sa kong mother-in-law. Naiasim pa. Oo. Congratulations, first load si sa to? Marv's Padas. Marv's. Okay, Padas. next load winner. Nga sharer gyapon nato I si nagsalig man ko kay sweldo man day ugma day, salig day ko kay sweldo ko. Ronnie Piawan. Ronnie. Bago ni si Ronnie True. Rooney. Bago si Ronnie bago. Okay. Ronnie, welcome. And last natong load winner I see si Julia Barreta. Manuel Torres. Ay, artista o pangalan, no? Manuel Torres. Congratulations! Ang sa ilang buhaton para makuha ang load. Para makuha ang load at tumo dito sa BBS na to nga grupo, mag-comment dito tapos mora to. Ihatag ninyo ang number nga mong loadan mga galang. Okay? Mag-comment sila sa ako ang i-post ha. Oh yes. I-post ni kuha ng mga winners. Si Maria na mag-message. Oo, siya na ibala. Sila na yung hatag og massage ninyo. Message. Message. Ayan. Hilig yung kag-massage, ha? Salamat kayo sa inyo mga guys ha. Again, kung gusto nyo mo maminaw sa namong mga episodes, paki-share na lang sa atong mga Bisaya friends. Nata sa Anchor.fm or sa Spotify, i-search lang Bitok University Podcast. Paki-follow sa akong Instagram, Bernie Bitok 2, o ang akong YouTube channel, Bitok University. Ayan, sa mga gamers, Master Poppy Gaming, Master Poppy Facebook page, Master Poppy Alaba TikTok, o YouTube channel, para ki-subscribe ninyo, maluoy mo. And please, i-follow ko ninyo sa ako ang Facebook page, guys, sa akong Instagram pod, YouTube, and my TikTok. And join me sa ato ang community, mga Maria Fest Squad. So, naan na tayo mga pagganap dara. So, check it out, guys. Thank you. Love you so much. Oh my God. Thank you, dagan salamat sa iyong pagsuporta. Ingat mo tanan. Usanan man naminaw karon sa among podcast. Salamat po, suporta imi. Thank you. Ingat mo tanan. Bye!